naman sa sabawan. Problema dari mag-vlog kay nay sounds. Sabaw guys, kuhaan ka ng igmiki. May karni gamay. La, ang lami gilubihan ini mo ni? Ubi. Nailin natag nailin. Ubi ni ubi. Lami guys. Natag nailin munggingan. Sabi ko daw. Nalagyan dito ng kami. Yan guys. Nay kamuti. Sa mga hacking activities. Kamuti ubi. Ay ubi. Na para bagi ko ano. Nahadlok na ito dahil. Ha? Na trans. Ay na kay daming proof ng ano ni tingihan niya. Mau siguro ni undang na. Undang na panahon na pala kabuan. Na mo balik ka na. Ako si Ate Ali gina-entertain sa chat ko. Dagan na ko entertain si Ali sa chat. Mo nang daghan po na chatan. Mo ano na pudi ka sa iyang hayasinto kanang Teriya. Na napiday mo kuha. Hindi na ko mag-entertain lagi. Ako dahil di man ko mag-open ng mga link-link. Bisan pag mga amiga mag-send. May magsintog man yan, adyo dyan yung upin. Ako ni-open wala ka sa akin. Kaya naman yung upin ka ng DSWD, kaya nga na, kanang naimuhatag nga mga ayuda-ayuda, adyo dyan mo upin na kaya na. Mahak na yung account. Dugi naman nag-istorya nga, dili mo upin. May mga rapol-rapol. Mga amiga ko yung mag-send. Mo nang matintan ng uban. Hanap ako ni Padong ni Mumukhan eh. Minsan ni. Wala na block na si Ali. Minsan ni. Problemado na si Ali. So kato mga hacker diha sus adyon dangan lang taon na ninjo kay baka may physical address ka ng bangko nga gigamit ba. Okay. Digital man ka. Dai. Digital bank. Muning gikuan nang. Nadi ba mo lalata ra? Naoy kay bisag sa Kaso lang. Manisipol ra na siguro. Pero hindi na matrace kung sino talaga yung ano kay pangalan ni Ate Ali ang ginamit eh. Oo nga ni, ginamit mo na yan eh. Malapi ma. dali ko no kay pipila ka minuto na lang. Basin ko, ano na. Basin diliton po. Kisa pa mo dilit? Kanang kuan guys kanang basig na mo message ninyo ba nga Alita Burato Bertudaso kay daghan na kadug na biktima kanang gigamit na ag ID ni Alita. Daghan na na biktima na nakasin og mga GCash. So adjud mo pa Gigamit man ko kang tatay nga kuan na emergency si tatay gigamit ba. kay natay ni sabay sa among panahon dari nga nami mga Kasi tatay sa hospital ning sabay po scammer. manang adjud sa jud mo pag reply bisag kinsa namo daring mga vlogger nga kuan pwede ra jud mo video call ra mo aron maka-sure mo og kami ba jud ana ba kay nagamit lagi ang kuan account ha High blood. high blood man Agis kaste. Dara. Dali yan daghan na daghang ba kay duan nun. Ligo ko sabi lo babit ka so siya. busy sila dari guys kay kuan Ligo man ko dai. kuha sa Muli mimuli ko mi dai. kay magpakuan sila kanang Ang gibutang ang cellphone gawas wa pa may nisud. I-chat laman ninyo ug nana. kay padali lagi kay minuto na pud ang kuan ma-expire na pud to nagsinta to pila ka kuan kinahanglan kalay mo abot tong upitin na murag number man na andaw makuha din na dajon kay kuan na pud lahi na pud minutes naman gud na Minutes ra, ya pabot kay Wala ka mo kung kasi magbantay na. nga Wala ka mo kung magdudali ko na ng kuha. Wala ka mo. kami man ni ate mabilin. Katong-gatong cellphone nga globe, matughang cellphone. mo lagi ay sintra na mo niya Dato. ako na may group chat dari maon lang ikuan so among gi-revive guys saba-sabo kay among gi-revive sa agidang Facebook guys kay dato puto sa og kanang kuan kanang Pisa ma. Ano sa gide? Pisa ma. Ano sa kay? Pisa ma. no lang nga Ano na lagi? naka-hyper na pud siya oh ano sa man yung cellphone nag dark naman ni
Aliana, badalian na Aliana. Pasensya na itong lamisa guys. Kaya yung mga patong-patong mga ano yung mga kaya kabisi lagi sila kay magpa-taste lagi sila mga kuan. Diya kay nakatid mas panang dari kuan. Salamat din naman ang ubi ko nun eh. Nadigmo ko yung ubi. Ato na namin himo ubi alaya. Halaya. Yan ang mo kay noon dami. Bawal lagi putag mga tamis. Daghana day. Daghana ka jud day. Di ko mo angay ma. Hindi mo angay. Adyo butang pagkaon ha. Pagkaon day ka. Kapit na Ito sa bitin. Tangan mo pagkaon. Ora labi kay buwad. Diya iparisan og. Kuan si Mama Julie ni luto na na oh. Kutan. As nanay og kusi-kusi oh. Wa makaon buwan. Kusi-kusi sa buwad. Lami mo kuning buwad guys kay oh, lami nagi mong Makapabalik sa lasa ang buwan. lami kayo ning buwad. Sige nung kaon. Guys, busy ka sila guys kay kuan ako busy pud ko darig. Kuan kanang sugbag mais. Mama Ruby. Nasa ligi ka ni mo rin ning mais Roy? Kanagikan? Dagan silang mais dito? Kami din magsugbag mais. Kuha na siya kay inanag ba na? Tulo ka buhok na mais. Gari di nagahuat na siya og sakjanan. Ang sama ni mo gidan eh kani? At mga ritual ipada ang mga artong kan sigong pangon ko na. Kay ngano man apil di sa tayo dito? Agluwa ramay noon ipada man gi ang idad indil man. Mahug sa na dito nay. Na iba bird ang sang bagay ni mga hug man. Ang ina na. Mapipalitan nimo nag Kada indilot ko. bilog. Si nanay anas dapit sa nanes nga. Likod si nanes nga ba? Hala marang mo? Paghinay mo ha? Sinanay mo ito nga. Tama ko na sila na. Hindi mo ito nga. Di man mo ito nga kay dako. Guys, karang tuwa na sila kay pag tuwa sila kay mapa-x-ray sa ubay. Kasi lang tanan kami lang dos dijin na nabilin dyan. Diyan kakaon ko mais mga anta ka na nanag. Kain. Bigan dyan ko kain guys ka. Himo ko kuan. Himo ko kuan kawan ha mahimo gahapon nagundi kay kabungbuang lagi mi guys kay na hack lagi account ni Mama Ali to kang Aliana. Diyan na rin nabiktima ay mayang. Ngani na kasi og kuan. Mga dito sa papataka guys og na mga adto na to number baro ng mga information nato ba kay pwede na itong mahack ng account kay dahan nakadulong nag-hacker. Basta sa Cebu ang ng hacker. Hindi ako mag-ilo nga mga panday pagkaon dijin. Mingaw dadas pamilihan sa karon manghinlo man ko. Pag sila manghinlo ko. Maghimo ko sa lagundi, syrup. Ang gamitin ko ano naman kay mamay hang napalit dyan. Brown sugar pwede naman eh. Hindi ko nagkuhan. Maghimo ko lang itong taon guys. Sigag ka ako eh. Marami sa buhi pa. Ito na guys, humot na siya dyan ko. Green na ka dyan sa bayo. So, ito sa napagbukawan ng taman. Guys, kanang bago dyan ni siyang giipo guys, gikan sa punuan, giipo ni manang gahapon kay si tatay ganahan no kaon na ning
kuan kanang hinog na baho mo kay di basta tayo magkalugahi. Lugawan pa din na nasa ron kay may papanyud to. Di siya sabaw ng kuan ba? Utan Bisaya. Kuan na siya kay sinog na. Sa mga kugihan bitaw mga tao guys, malanem nagahana libre sa tagkaon. Isa mamalit bitaw tag kuan. Mamalit ta sa merkado nga mahal. Dira bas alis siya guys kaya mahal ka mga palitin. Bina mga lamas. So habang nagpabukaw ko sa lagundi, ay wala lagi mahimog lagundi gahapon tungod sa kabisin sa namalit pud nila gitugpom nila sa tatay na. So anin da dun nila tatay yung isa guys. Isa kay makaon sa ta guys kay sa jupugudan niya na mata guys ganiha kay mga kutsara, mga plato, ang ubuan na tubig. Yan lang dyan guys, katong mga gamit guys. Huwag na tayo mga masagol bitaw mga laing tao. Kuha na to din ng pamubuan o kuan. Nini tubig. Tamis ka adyo. So aning dali na to kay si Gigi mo yung nagbantay ni tatay ito dito do jam. Kaya naghaman na luto sa akong syrup guys, magwan ko. Mag general cleaning ko dari. Mas kusina. Ang gisugdan na gali pang gawas ng mga basura sila guys. Kaya tingnan na guys pag sugod New Year Pasko New Year, wala mo sila makapanghipos dani kay mga sugod na lagi sila nanay yung kuan na nagipamati. So magkuha sa kong kuan para dali natin na Gigi na to. Sila na to guys sa kuan. Giganan. Minog radyo. Jen, basi bukaan sa tatay dani kay bugnaw naman eh. Iyo nang basi bukaan basi yung June. Kuan ka nang mawala jang ipangita gahapon. Ija man ang kutsara. Imo basi di mahurot imo padang kanang uban. Sige gaban. Hinog rawa ka na. Di hinog ka na di nagahi. Humok na. Be. Atong rabugasan din. Bugnaw kay gibutang na sa rip. Diya guys kanang ga Basa na lang yung kutsara. dughit ko dari og dunggot dai ko og daon saging kay isugo ko ni manang hilin no ipid si manang hilin guys kay magsuman lagi ko si jama do na lamang pud. Ni ko an. Sa ganahan lagi ta ko magsuman og balanghoy dari guys kay isuro niya kay wa may balanghoy nga mapalit. So kapag paninda po ko dari sa Bohol kay si manang apil man pud og X-ray kay pitot sila bukli X-ray guys kay kami pud ni Gigi adto na lang mi sa Cebu magpa X-ray kay ni jud mo magpa X-ray guys kay malagi na uso lagi kaduro ng ubo. So na lawyer akong manang guys manang asa nang hawban nga manang panghawb dari guys manglimpyo po ko dari sa likod kay grabe na kanang sakbot tari mapuy-an sila haas. So lagi sila nakapanglimpyo kay malagi na sila yung nga ni atubang na niya sa tayo sinanay na may yung pambati. So ako na lamang yung turnover daning mga kalat sa likod. Kaya niyan nagitos na tayo. Hindi pa kuno sakit yung likod. Wa pa sa ubuhan na limpyo na niya dari. Kaya antik lipod ka niya ang inahan lagi. Diyan sa aman ng tiguang naman. Ako na lamang yung trabaho.
Hinduan na dahil silang ikod kay grabe. Kuan. Ay ano has? Salamat na. Hindi na gamay. Napon naghas. Dali guys ga. Inita guys. Buwan siguro na niron. Dede kuha ni manang. Buhay mo ko ni manang hilin na lang mabuti sa gikuan guys. Gi. Gikuan na sa dahon. Uban ogi hauban kay musuman ko si Jag ay lang huy bisa dinari rin kay kumapay paghilom sa tugtog.
Wala. Hugay ko na sila guys kay daghan ka dun. Pa-x-ray. Gulay pa ng sibog guys, kailangan ko ito mapa-x-ray. Wala kay karidi na ni mahilin kay luwi po. Putihan nila dari guys sa mga muti ko kay ang ipatimo ni tatay. Kama sila nanguli. Ay, sorry. Ay, naadyo di ay guys. Duslakan na ho. Guys, kay init ka do. Yung mahubkob ta guys kay. Hello, wow. Naadyo di siya guys. Gas ni agi hangit pangumuti kay one man. Hangit pangamuti kay puwa man to. Sanay mo bukol. Sudah dislain guys. Sayang kay gikuan. Gi pangaan sa sayang oh gipangaan sa siya nga ipangaan sa kuan. Tawag ito. Pangaan sa laga. Nada guys, gikaon sa ilaga guys oh. Dako ra ba unta oh, giuna na sa ilaga oh. Jay guys kay makapimirindas tatay kay nag-request magud siya magkaon og kuan. Pamuti. So dali-dali pa ko pangamuti dari guys. Ay naligsik na. Ganiha ra kasugak ni uwan ni uwan init kadto mo nagtulukbong ko og tuwalya. Sayang lagi og gipangkaon sa kuan. Pangkaon sa halang gikuha ng gagmay na Dito na ako sa kamuti. Bago din video guys, mananong kamuti kay tamamangit. Ang halag kamuti doon sa Cebu. Pagsasini kang kilo. Nagkitag ko
kamuti guys ha. Nangabot na dahil sila kasi tatay magod nag-request danig. Kuha nag-request ito tayo. Makunin siya itimo. Nagdali-dali ko guys kay last dos na. Kapanitak ang nagahang kuhan guys na pangutihan. Dali po ko hugas guys kay alas 2 na i-request last father og timo lay kuno kamuti una dali ko pangamuti ato dazo ni kaya makaon na ta ito guys kay nakasuy po ko gamagamangan ni pero daghang dahon sampag dahon sa bihid lagundi ra jud kay ang sa may purpose ko ang lagundi man jud na pait no. Mura naman sa lagundi jud ay nga kanang baligza, sirap. Oh gani. May sirap nga, kundi. Oo na. Nay kapsule sirap. Mura na dyan. Tanaw na simbuta oh. Inom na Adali ra jud ka mama lagi ni Jijin yung ugangan lagi mo nakaadto ni. Nagundi sirap. Mura, nasa. Uy Jin, mo ina makakajin ha? Ako magpanghinlo kay nagluto pa ko padiod to, nagluto pa ko kaon pa min tatay ti ah. Papa ko sara ka. Niinom na si Julie. Una gali mag-ubo na ni liksi pa imna na kay ubo to. Ang liksi Andre, dahil palit sila ng Skype si Andre. Mama, pangilom mo dani. Kaya mo ni nakasusubo ni mama. Kay kami gali nga 7 days na nag-inom og antibiotic jawa pa jud. Kanay. Nindot lang lagundi nay. Di man na. Di ba ni bagi doktor itu nga nag 1 week mau mabitas check up balik. 1 week. 1 week balik mo dito. Balik dito pala. Ipatong yung pagawas. Lagot sarate. Ganahan man kay giduhan naman lagi nimo. Lamig man. Bito? Pait. Pait na hanghang nga tamis-tamis. Mura mo gud hanghang kon diri oh lami ka just paminos. Dapat nagngari bugnaw na. Ngari dari. Inom ka? Lami. Mo kada kainom ang guglagon di sirap nga baligza mao ra. Para pwede ba noo? Hi, baby. Abot nagtaga. Mandawi. Namnya way kuha. Guys, mana Nagagubot na po dali sa among family house, guys. Kaya niabot na si ate ko. Bibing ka namin raw ng Yata di manang kay mo na bibing ka na manang. nakrabanas manang. Eh si maghabhab. Mga taro ko ka man kayo to. Nagdali-dali ko pangubkub kay sa time mo kaon ko na siya. Kalit Sa kaning kuan. baka? Sa iho. Why la inay puro kubaw maka-high blood. Masama sapi sa doktor. Ang piros wala ang piros 180. 100 ka buok. Tapos bingbing mo. Ang pizza natug na kay hapon na wala lain. Isod sa rip matug mamata na ni. Adjo, ihiw mo ra tubig. Polio ni, pwede pa repolyo. Lagi na may ilang suga gabi galuto mo rubilin. Wa na gamay daghan man taon. Luto ka na rin. Daghan man taon ya. Kay guto. Ang ang tatay buto-buto. Mo dyan na ang luto. Buto-butong karning baka. Di na maluwaga. Wala rin ko Sartan. Kana gila nga ning kuan na na. Ha? Gilid man ko na. Hindi mo nakip-kip na ni. Dihak pag isang kuan. Nakasakay na ko Gila. Gihak dyan sa Ilang gani gingnan ko. Gihak po ni sa naaga ho. Pero adyo ko nito. Ang imo gihak? Oh, gan Facebook. Aw. Ang imo gihak. Pasagdil naman ang among mga lamisa guys kay Nani mo gikan guys. nay humbaon humba pa niya sama ni. Tamaw ko magkatsa naman. Nga magtaka-taka lagi ng cellphone. Laki adto man na sa padung dito di ay. Madung hapon tanan guys galuto ko dali guys di ah. Garata di ko og buto-buto kanang dapit sa tiil bitaw sa baboy guys na. Ang gipalatan karang masabaw ni tatay. Jaga takang ni Daris Ali. Si Ali may nag timpla daning hala basa ra ba di na gani nagbasa. Kasi ga takos da ng kuan ako ra may gahaling.
Halin kayo tanawan guys. Nagdangag naman ko sa rice cooker. Mazong dadagdaring na sila yung rice cooker. Pero pakang sila sa rice cooker. Sa ano lang may lutuon. Guys, sa luto na katahang kuan. Higutang na nahaag. Tawag nito. Si Ali nagdangag na. Wa may bahaw.